Duha ka mga kapitan sa dakbayan sa Mandawi gipang suspenso. Kinihuman sila gireklamo sa distribution sa Social Amelioration Program o SAP. DILG padayong miimbestigar sa duha ka mga opisyal. Ani ang report ni Nico Sereno. Kagahapong adlaw formal nga gipatuman sa Mandawi City Hall ang suspension order batok sa duha ka mga barangay kapitan. Gimando sa ombudsman ang 60-day suspension ug pagpatuman niini. Ang gipahamtangan sa suspension sila si Alang-Alang Barangay Captain Patricio Soco ug si Sentro Barangay Captain Ayan Cortez. Ang kamanduan nagsumikad sa kontrobersiya sa distribution sa Social Amelioration Program KUNSAP. Giklaro sa DILG, preventive ang suspension samtang nagpadayon ang investigasyon. Preventive pa na kay the investigation is still going on. So for them in order to for their office dili sila maka-influence sa resulta sa investigation. Gisaad hinuon sa ahensya, walay disruption sa panerbisyo sa barangay, sanglit mihulip naman ang mga first councilors. By operation of law, ang next highest ranking officer mo na mo take over. So ang first councilor. Si Kapitan Cortez sa interview namo miangkon nga nasurpresa siya sa kamanduan sa ombudsman. Sa investigasyon sa CIDG, giingong gitubag na niya ang pasangil ug matud pa na dismiss ang criminal aspect sa reklamo. Gipasalig niya, walay anomalya sa SAP distribution sa ilang barangay. Nagbase ra sab sila sa guidelines sa DSWD. Muna nag-enumerate namin. After sa mong enumerate based sa ilang guidelines, sa mong gisubmit nila, but they have to validate. Nya sila mo approve kani okay ni kani dili. Samtang gitawagan namo si Kapitan Soco sa barangay Alang-Alang aron makuhaan unta sa iyang habig apan wa kini mutubag sa among tawag. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.